Maayong gabi guys. Marini akong mga apo guys. Kay Domingo man. Koira buyan. Naa sila diri naning hapon sa amo ah. Oh, Sabado di ay. Excuse me. Sorry. Tiguang na si Lola. Oy, ang inahan. Galigid, gabungidli ang tiyan ay. Una lamog pa ni hapon diha. Kay busog pa ko. Kay gatimo-timo ming yuri dito sima-sima ni sa ubos. Ikaw sad gaon sa taas. Nadugay kay kanao. Dar kan ono kadugay naka. Oh, princess. Oh, gamay ka na niya. Si Misay. Guys, mauni akong pangarap guys. Puhon-puhon. Maling Ginoo, maggrasyahan ta. Tapokon kun tanan kong mga apo. Makakita niya mo guys ug unsa kadaghan sa kong apo di ay no. Kuan kabuk ni sila. Pila kay sin? Mana? Oo, karandi 5. Wala ba si Mat Wesley? Kasi Junjun. Junjun 4. Disisiti kabuk. Na, disisiti kabuk guys. Gisayunan mana guys. Na apa ko'y kwarta nindot na unta kayo. Hikay para magtapok ang mga apo. Sus ka ligrik ha sa kinabuhi na ako no. Kung naatanan akong mga apo ba din hikaya na ako. Malipay jud sa buo ko ang kinabuhi mao nay akong pangandoy sa tanan kong mga apo basta maloy lang Ginoo nga hatagan ta og daghang grasya. Okay, ako silang hikayan pohon-pohon mao nay akong pangandoy. Maura to guys. Daghang salamat sa pagtan-aw. Babu sa akong apo, gapa.